Hoy. Hoy. Bungol ganin tawana. Hoy. Hoy. Si man. Unsa man ka diha? Isir ng agi nimo. Wang ko og mangga pasteray basig nalay bunga mangga ba. Ay mangga nga di man ni mangga. Tilan kinitawana labtana na. Ang takoy sugo nimo ba? Si man. Withdraw ra guning kuan dito poy. Sweldo na ko sa Facebook koy. Sama na siya ay kita pagisugoon oy. Isod pod ikaw masugo nako. Uli dayon ha inig kuan mo dito ha. Balik na ko dayon. Siyempre kay ang kwarta. Bantay ka ako ni sukle ni pastera palit ko. Sumay palito nimo. Pan ba? Tawana. Sige, balik dayon ha. Bagbantay dito kanay kawatan da sa itim sahay. A few moments later. Pastor! Unsa man balita? Na-withdraw nimo tanan? Pastilan. Ana oy. O kanang nagising man ka? Ay ka sa kagunit kwarta ba? Bini mo pastor sakto yung kahit imong wali gahapon ba? Nga, unsa man? Asa man ato? Ato bitawng ingong ka nga. Pagbuhatan kag dautan. Kalusig maayo. Di ba anak ka pastor? Oh, nganong day? Guys, pag-abot na ko dito pastor sa ATM mo na itawong dautan o gikuha ang ATM mo pastor oy. Ha? Ilan Ay ko nga ingon ko magbantay ka no. Kurat-kurat pa na siya. Ay kay ingon mangga nga basta buhatan og dautan. Buhatag mayon. May gidangat. Dagan man ang kuhan pastor pagkuha niya sa ATM nimo dagan din siya. Nya wa din magigukod. Sa maning bataan nga. Siyempre akong gigukod ay langan. Nya unsa naman? Gukod na ako pastor lapsan ako sa merkado. Oh, yun sa lagi. Engan dayan ko siya oh. Sir, wala ta sir. Unsa man buhat? Narapi number oh. Ha? Yes, sabagay. Sakto kang ibuhat pastor na. Unsa naman kalampo unsa man imong gibuhat? Sama ning tawana oh, I can't understand. Kan understand ka karon. Nagbuhat tag maayo sayop lang Japon. Dili lagi nga ana nga Kuha, agi pod unta. Sama ning tawhana pod. Ay.